Wow, pagkalami sila mga pagkaon mga Bisaya no. Kubkub na po, sala pati lami ay mga Bisaya. Mm, kubkub. Hi mga Bisaya. So mga unta mga Bisaya. So medyo gutom lagi mga Bisaya no kay gutom na ko na uli sa San Miguel. Kubkub na po tayo mga Bisaya. Moro na ni sige kaon. Pero wala nambok.